Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa kinutlo sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa inakapulog duha ka tuig na si Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagtapos sa mga adlaw sa pangilin, na mauli sila apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo ni ini ang iyang mga ginikanan, nagtuo sila nga nahiuban sa Jesus sa panon. Ug sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente o mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa katulo ka adlaw nilang hikaplagan siya didto sa templo. Naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug mingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ang imong amahan nabalaka pag-ayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita paman kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazareth uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimut-an siya sa Dios ug sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong pista senyor sa atong mga suking tigtanaw ug naminaw ni ining atong TV Healing Mass matag Domingo nga gihatod kaninyo sa Daughters of St. Paul uban sa ilang mga sponsors ug sa atong mga tao nga nagpaluyo ni ining maong sibya sa TV Healing Mass. Alang kaninyo in town nga anaa gihigot mo sa inyong katre kay tungod sa inyong mga balatian. Ug ang ato pong mga kaigsuunan di ay diha sa CPDRC, sa atong provincial jail, sa Cebu City Provincial, Cebu City Jail, no? Daghan di ay gyud taon ang atong mga binilanggong mga igsuon nga sila po di ay nagnunot. So, pitsinyo ninyo dihang tanan nga naa sa bilangguan. Ay mo kabalaka kay Jubilee year man ron, basin ang simbahan, muhangyo, nga dunay pipila ninyo, nga sa madaling panahon, makagawas mo, ug matagamtam man ninyo pagbalik ang inyong kagawasan, nga kamo, mahiuli na sa inyong panimalay, sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga minahal sa kinabuhi. Ayaw mo kabalaka, hope always, for matod pa ni Pope Francis, hope does not disappoint. Ang paglaom, dili gyud siya mahimo nga mapakyas ang paglaom, mga igsoon. Labi na kuno tungod kay ang atong paglaom, nagagikan gyud sa atong pagsalig og tungod kay nahibaw ta nga gihigugma ta sa Dios. Kay kanang gugma dili man na magbudhi. Kanang gugma dili man na siya mupakyas. Ang gugma ug ang batasan sa gugma, iya man yung buhaton ang tanan alang sa kaayuhan sa iyang hinigugma. Mao na nga ang Ginoo kay siya gugma man, mao nang iya yung gipadala kanato ang
pinangga niyang anak aron si bisan kinsang mutuo sa iyang anak, ang Senyor Santo Niño, dili makaangkon og mahiagom sa kamatayon, apan makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. And of course, kung maghisgot tag paglao, mga igsoon, suma sa Catholic Catechism, gihuba dito nga ang paglaom is a theological virtue infused in our souls. Ato pa, kini di ay hiyas sa paglaom, kining bertude ay sa paglaom, mga igsoon, iyaha og gigasa o gipatuhop gini sa Ginoo diha sa matag usa ka nato. Aron kita sa atong pagkatao, panganduyon gid nato ang kahingpitan. We always desire the kingdom of God. And we always desire eternity. Kanang kinabuhi nga dili matapos uban sa Ginoo. O kana, nakasiguro ta nga ato ginang maangkon tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo siya may pasaligman. Ug ang kusog nga magagikan nga kita magpadayon sa paglaom is by the Holy Spirit. Sus kanindot nga pamalandungon, mga igsoon. Nga unta kita sa atong panaw dinhi sa kalibutan, mao man na roy theme sa 460th celebration sa pagpasidungog sa balaang bata, the Santo Niño, Hope of the Pilgrim Church. Apan sa dili pa ko mopadayon, si Leo Lastimosa ni adto do na siya programa sa ABS-CBN nga kining ato mga cameraman taga didto pud ni sila mga igsoon, no? So do na to'y programa si Leo Lastimosa sa Arangkada, no, sa 12-15 sa inyong mga dial sa inyong mga istasyon. Na doon na siya programa nga kasayurang kinoy ko yan, no, mga igsoon. So nangoy-koy ko, ug nangutana ko, kano saam gyud ni nagsugod nga matag ikatulong Domingo sa bulan sa Enyero, ang tibuok simbahang Katoliko sa nasod sa Pilipinas magsaulog gyud sa Fiesta Senior. So nindot kayo kay ang kanhiang Father Rector sa Basilica, si Father Nelson Cerda, no? Ako siyang gi-message o giingnan siya o giingnan ko niya. Mao ni Padre ang gisulti sa among mga historian sa mga Agostino nga pagka Abril 28 nga nakaplagan pagbalik ang imahin ni Senyor Santo Niño 1565 mga igsoon. Sanglit kay kasagaran sa kalendaryo sa simbahan kaning mga bulan sa Abril matunga-tunga man og maulahi nga mga semana sa bulan sa Abril, doon naging panahon nga ang April 28 mahitabo gyud nga kini siya Easter Sunday, mga igsoon. So mao na giirog nga ang kapistahan sa Batang Jesus adto na karon na nga ikatulong Domingo sa bulan sa Enyero. Nya dili pasad kayo bahaw kay ngano man sa milabayng Domingo mao pa may atong pagtapos sa Christmas season sa liturgical calendar isip ta mga Katoliko, Kristiyanos. So dili pa kayo bahaw tungod kay ang atong gihatagan og pasidungog mao man ang Batang Jesus nga siya nagpakabata gyud. Sanglit kay nagpakatao man siya sama nato mao nang nahimo gyud siya nga gikan gyud siya nga nahimugso siya og diha sa sabakan sa atong mahal nga inahan og nahimugso siya ni adtong December 25 nga atong gisaulog ang iyang adlaw na tawhan og karon usbon ko dili pa bahaw tungod kay ato siyang gipasidunggan diha sa iyang pagkabata, mga igsoon. Og nasayod ta nga sama sa gisuwat ni San Pablo nga sa karang panahon ang Ginoo nakigsulti pinaagi sa mga propeta, pinaagi sa mga hari, pinaagi sa mga balaang tao. But in God's perfect time, matod pa ni San Pablo, mga igsoon, sa kahingpitan sa panahon, ang Ginoo nakigsulti na gyud sa iyang pinalanggang anak. For Jesus is the visible sign of the invisible God.
nga pinaagi ni Kristo makahibaw og nakailata sa Ginoo ug unsay iyang unahuna ug unsay iyang kasing-kasing ug unsay iyang buhat og lihok, mga igsoon. And what is the mind of God? The mind of God, if we presume, is that every human being is valuable. Every human being is important to God. Mao bitaw nang gihimo niyang tao sumagyod sa iyang dagway, mga igsoon. So ingon niya na ang unahuna sa Ginoo nga ang tao para sa Ginoo bililhon. Mao na nga wala sad gyud dili gyud unta nato pod isalikway ang kabililhon sa matag tao nga atong ikahibalag nga kita mismo ngadto sa atong isig katawo. If for God each person is valuable to Him, then we as human beings must always respect the dignity and the value of each person, mga igsoon. Nyon sa may kasing-kasing sa Ginoo, pasaylo. Nya maobya ni gyud siya tuyo sa Jubilee year nga ang atong Santo Papa ni dasig siya nato nya iya gid siyang gibalik-balik nga ang angay natong kabuton ni ining Jubilee year is forgiveness, repentance, renewal, and hopefully we embrace back and we restore our freedom. Dili freedom nga magbuot-buot na tag-ato bisag unsay atong buhaton. Kay mga Katoliko Kristiyanos man ta, ang atong pagagawas nun, dili diha nga magpili ta og unsay maayo og dautan. Kundili para nako personally, Christian freedom means to do what is the best. Maunay para nako ang hubad sa kagawasan nga nagikan sa Dios. Maayo kay ning musimba ta. Maayo gid kaayo nga magampo ta. Pero ang pinakalabig yung maayo nga mahitabo nga bunga sa atong pagsimba mo nang mutahod ta sa kabililhon sa atong isig katao, mupasaylo ta sa mga tao nga nakasala kanato ug labaw sa tanan mutabang gyud ta sa labing ubos, sa labing mga timawa. Matud pa, siging kanon na yung gibalik-balik to seek the lost, the last and the least, mga igsoon. Ug mao kini ang atong pagka-Katoliko Kristiyanos. Nainindot kaayo nga linya sa Gusos nga nagkanayon nga ang matahumong larawan, no? Nga ang matahumong mga larawan dinhi sa among kalag makahimog puloy anan, mga igsoon, no? Sukad pa ni adtong unang adlaw hangtod karon sa fiesta. Senyor, sus, bulog sa mga tao, pertindaghana, magwarawara, manglimbawt imong balhibo, tanang balhibo, sus, manglimbawt, mga igsoon, nga, sus, matandog ka ba, nga, sus, bihas mga devotions mga tao, no? No, makuan ka, matandog, maukay ang imong kaugalingon nga, sus, kadaghang mga devotos ni Senyor Santo Niño. Apanindot gayud unta nga ang atong devotion kay nagkanayon man ang usa ka santos, one important factor of our devotion is imitation. Ang pagdebosyon nato, mga igsoon, sa batang Jesus, nga diha kita isip nagdebosyon, nagsangpit Senyor, pit Senyor, biba Senyor. Ang labi gyud unta nga realidad nga mahitabo sa matag usa ka nato nga ni sangpit Senyor og nagtahod, nag-venerate sa balaang batang Jesus, sa imahen sa batang Jesus, nga kita isip mga Katoliko Kristiyanos, we become pilgrims, we become bringers of hope, mga igsoon, no? Para nako kining paglaom, dugay man ko dito sa Mantalongon, na po ko katuig ditong uban-uban sa mga farmers, sa mga mag-uuma. Kanindot sa paglaom sa usa ka mag-uuma, kay nga naman, iyang gitisok ang liso dito ilawom sa yuta. Nahibaw siya nga katong liso mamatay ito. Apan diha sa kamatayon sa liso nga gibutang sa ilawom sa yuta, mga igsoon, ang usa ka maayong paglaom nga gihuwat sa usa ka mag-uuma, nga pila ka adlaw, nga dunay mo gitib nga kinabuhi ni adtong maong liso nga gilubong sa yuta, mga igsoon. Malaumon kaayo, nahibaw gyud
Ang mag-uumana, nga bisan tuod daw sa magpatay ang liso nga gilubong sa yuta, apan pipila ka adlaw na hibaw siya, malaumon siya, ug ikalipay niya, nga dunay mugitib nga salingsing sa kinabuhi ni adtong liso nga gitanom, mga igsoon. Dunay usa ka pari nga iyang kanunay gibisitaan ang usa ka bata in town. Naamgali na diha sa Guadalupe, no, nga na ay Center for Children who are surviving of cancer, no. So kining usa ka bata nga mga igsoon nga nahiaguman niya ang terminal cancer, katong pari, no, magbisitaan og magadtuan ni adtong maong bata, no. Niya magdasyag mga duaan, pagkaon, no. Niya iyang muhatag isang panahon ba, no? Mao tay apostolado sa pari, no? Ang pag-atiman sa mga bata nga dunay mga terminal cancer, mga igsoon, no? Unsa kay nasud sa pari nga sa tanto nilang pagkulukabildo, dahil usa ka higayon nga ningon ang pari, dong kanang unsa may para nimo, unsa man na siya ang kuan kanang unsa may imong sabot sa kamatayon, no? Ningon ng bata, kamatayon, padre? No? So, ang bata po nga, kana bang, kuan po siya, nahibong po siya ba? Niya, ningon po ang pari nga, kana bang, kamatayon, kana bang, makakita na ka sa Ginoo ba? No? Nindutas tubag sa bata, nga ningon siya, padre, kung ang Ginoo sama kabuutan nimo, ug sama siya ka maayon nimo, I will never be afraid of death. Hinduta, no? Nga ang bata tungod sa kaayo sa pari nga iyang gipakita, nakaingon siya, kung ang kamatayon, no, makakita na daita sa Ginoo, mao nang dili ko mahadlok mamatay. Kay kung ang Ginoo sama sa kaayo nimo, dili na ko mahadlok na mamatay, mga igsoon. So niining ika-460th celebration sa Fiesta Senior, mga igsoon, wala nato simbaha suma sa mga gipang-atake sa mga laing relihiyon, wala nato simbaha ang imahin, ang icon ni Señor Santo Niño. We venerate. But ang gilarawanan, no, sa maong imahin, mao ay atong gisimba. Ang Ginoong Jesus, mga igsoon, nga siya mao'y paglaom sa simbahan nga nagpanaw. So kung makita ninyo sa logo, sa celebration sa Jubilee year, doon na siya'y cross nga nagpurma og angkla. Kay mao man ay simbolismo sa hope, sa Christian symbolism. Ang angkla is the symbol of hope, anchor. Tungod kay nahibaw ta nga kita napundog yun, nisalig kita nga ang Ginoo siya dili bakakon, nga ang tanan niyang gisaad nahitabo gayud. Gani ang kahingpitan siyang saad anaaman diha sa atong Ginoong Hesukristo. Unya, dunay nagakos nga nagkolor og blue, green, yellow og red, no? Nya kun imong tan-awon, naggakos sila, mga igsoon, because we pilgrim together. We do not wala ta magpanaw nga nag-inusara, kundi we journey together. Ug sa atong pagpanaw, nahibaw ta nga ang Ginoo naa siya uban kanato. Ug ang krus nagpasabot nga dili gid nato kalikayan, no? Gani ang mga ubos nga nag-imahe, naghulagway sa mga dagat nga muragi rough seas ba, no? Nagpasabot na sa mga kakulian sa atong panaw sa kinabuhi. Apan nasayod ta nga ang Dios siya kanunay anaa nagpabilin taliwala nga nag-agak kanato sa atong panaw. Ako na ning gibalik-balik sa akong wali, murag kadaghana. Bulahan ta kay isip Katoliko Kristiyanos, we know why we are here, we know where we are going, and we know how to get there, mga igsoon. So hinaot mga igsoon, kamo nga kanunay nga nagnunot ni ining atong TV Healing Mass, magpadayon mo nga malaumon nga walay imposible sa Ginoo. Ang tanan mahimo gyud sa Ginoo. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor!
atong pagkapinan og Hello, Pit Senior again.